Hugasan mo ba dahil akong tiil? Si Jesus, dito ba? Dili ka pa karon magkasabot sa kong libunan. Apan, magkasabot ka raon niya. Dili gayon ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Kung dili hugas sa nangimong mga tigil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro, dito ba? Kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kung dili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus mingon, ang nakaligo, hinlo, ug dili kinahanglan nga manghugas pa. Gawa sa iyang mga tiil. Kamong tanan, hinlo na. Pan siya guys, pero gahi. Gawas sa usa kanini. Pasin gila. Nasayod ng daan si Jesus, kinsa ang mabudhi kaniya, busa miingon siya. Kamong tanan, hinlo na. Gawas sa usa kanini. Human niya pamugasi ang ilang mga tiil, gisulod pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug mibalik siya sa iyang lapit sa lamesa. Unya nangutana siya, Nakasabot ba kamo sa kong gibuhat kanino? Kamo nagtawag ka na kung magtutudlo. Kung Ginoo, kung gusto ka na, kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan na maghinugas sa usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kanino. Sultihan ko kami. Walay pilipong nalabaw sa iyang agalo. O walay sinubot nalabaw sa nagsubo kanino.